I have a pen. I have a love love. Pen love. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Hi mga ka-love-love! Welcome again sa among channel. This is Al. And this is Jess. Welcome to Algis Vlog. So mga ka-love-love, ang buhaton nga video karon is PTP. Meaning is Pangutana Tubag Portion. So sa dili pa na musugdan mga ka-love-love ang among pagpangaon og sa mga pangutana din among tubagon sa akong partner nga si Love Love Jess. Amo sa pasalamatan si Ma'am Inang or aka Bamos. Birthday niya karon. Happy birthday Ma'am Inang. Happy birthday, Ma'am birthday. Inang. We love you. Then thank you sa imong paklans imbis paklans nung tani na imo na mong pakliner. Thank you kayo Ma'am Inang once again. Happy birthday. Happy 81st birthday. Sana all makaabot ta og 81st birthday or 81. Okay. Mga love so amo nang sugdan. Amo sang pusto na mo kamot kay kanang iwas ta karon sa ato. Number 1 question by Arlene. Oh, bahala na ba yung si pangutana na Belen? Yeah. Nadiri sa akong gamay ko digo, na. Kita ninyo. Ano yung mga listahan nga sa mga nangutana, namong gidistagaan gani Sa ang mga kalablab, sa mga kalablab nga nangutana about among duha. bahin nilang duha sa ila. Kaya siya na lang among ni third wheel karon gabi una kay umilain makabasa. Kay kami focus man ikaon kay mga hangul man. Love ay. Nadiri ang unang pangutana. Kusga ba rin kay Unang pangutana. sila kadungog. Pasensya na kay akong tingog medyo. Dala po dungit Belen para dili ka mapas mo ba. Nadiri ang Tanit pangutana. mga kalablab ah. Unang pangutana. Unsa man na Belen? Ha? Kuyawan masagtaan ang sa pangutana Belen mo. Ang Makatubag ka ko na Belen. diin ko mo nagkaila. Wala oy. Diin mo nagkaila. Asa ta nagkaila kalablab? Ikaw. Nagkaila mi mga kalablab. Nilalog just dire ra pud sa among gitrabahoan diri sa Cebu City. Na siya dire bali una ko dire nagtrabaho then timing nang-apply siya dire kay nag-hiring man sa ng pikas nga kanang hiring ba? Kapit. Ato sa amo ba? Paubang na mi dire niya. Naglaya lang tag iya. Di ba ito siya nga. First na ko kita. Lawak sabok sa gibati. Mura ko gibati. Utong. Mura gibati. Taman niya ba? Pagkita na po niya. Nikaon sa taman. Nga ito. Kailan may pan. Dire ras. Among gitabuan mga kalablak. Then next. Bayalin. Kato balabla. Thumbs up po. Magbalo din Kaduhang ito. pangutana. Mo, ano nito ba nga nalaba? Kanus amo nagkauya. Kanos amin nagkawaya, kalablab, pero sa nagkawaya. Ikaw sa pagpantanon, bala-bala, wala. Limot-limot na kaya. Hindi ko ni mulap. Puli-puli lang magtuban. November 8, 2015. Ay! 2015 mga kalablab. November 8. November 8, niturok ang muang gugma. Number 8 ilangan. Di pagkapinan pagkid bayan. Sweet ba? La? Hmm. Murag, panhani Tulong balen. pangutana. Hindi katulog ka. Pilan na mo ka years? Ilan pa kayo? Pero kayo, Sa 15, 2015, 2020 na takaroon so. 5 years na mga kalablab. 5 years na may pagka November 18. November 18 so. Nanay kaping gamay. Kapit na mo 5 years and 1 month. Dito ako. Still counting. Anaya ba? Yeah. Praise the Lord. Italan ko ni mo. Love na. Sa English pa loyal. Ay. Alawan? Hindi, binay na na. Na? Sure ba yun? Ingon nila. Kaya
kata may aga kalilit. Sulit manggulo siya. Okay. Unsa lang Unsay mga love? inyong endearment? O unsay meaning ana? First na mo endearment is guwaps. Guwaps. First na mo is guwaps. Pero sa di pa ta uyab gaati ko ni mo. O baligati siya nako kay kunoy magulang rabi kay ko 5 years among gap. Gati siya nako barag sakit but kas kung botoy ka na mag-ate ka na kay gusto sa usa ka babae ba din. Tawgon ra pud kag as a sister din ate kay ko na. Tapos pasad kubok ato mga panahon na Di pa halata. Hindi na pa may di feelings. ko di pa ko showy ato ba kay lagi maulaw pa ko dun sa mahadlok ko sa akong pamilya or kadawat bag dili man akong gikadlokan din first tawag na ko is ate so sabot ra ko ato kay ate man jud okay ra may doklon lagi dayon next is guaps. Kay ngano guwaps man. Guwaps ra akong tawag ato niya kay guwapahan mo ko niya. Guwapa ba yung ginabin sa kansa? Sa love ni mo guwapa gina. Dahil Wala ko sa paidagmayan na. sa love ni mo. na siya sa imong pananaw. Bahala mga mungi, mga mo. Nan imo. Guwapa gina sa imong pananaw mga kalabla. Pero in short, guwapa gina sila love. Guwaps. Wala be. Guwapa ba? Guwaps and next is nagan kaming tanay. Lagi ni daw ganahan to naabot sa mahal. Mahal to na mahal kay murag nagkataas-taas na gani amo ang Nagka-level up. amo ang murag na spread na gyud ang among gugma ba murag nagkanay og sa kanang balay pa murag kanang iporma lagi sa murag ni build digid gani ano siya Nilambo. mahal murag sa kinabuhi pa nilambo ang imo ang kinabuhi so mao na makalala mahal mahal kung mahal man ang bugas mas mahal na mahal ko si love dahil wala kay kasupod na puro na lang ko animal man balog og mahal ba pud ko nimo Korito. dahil mahal dahil wala lagi ko ani ay kana okay na wala asawa ko Hala. kalain bitaw ala kalain na dito ay sige kalain ninyo makalalab pero bahala na ay basta pwede ra masiguro na basta Kami ra duwa may makadungog. kami ra mismo kalugay kasi magkakabalo kanang I-judge me. judge ni saragod pero ra mi babay din mo ana ra sila Ang ikauno. Tubaga. ito na nalablaw Kung 1, 2, 3, mag-away 4, mo, 5, 6. kinsa man ang unang mangayo og sorry. kung mag-away mi kinsay una Mangayo, mangayo sorry Ako. Kay ne. Love, salamat po sa akong love nga. Ako gani, bis ako gani Isa magulang. na isala. Ako na isala. Taas kay kung kahit pero di, ako ba yung mabalansi-balansi usahay nga. Di dapat ako buhaton mo pagtaas ko sa kung pride kay dapat unta ako gani magulang, ako gani magdala niya, di ba? Diyan. Hirap ko pa po ron. Popcorn na na, kalingin ako daan na. Bukan pagod. Bitaw. Salamat kay mo love nga. Once masuko ko, bisag ako sala. And then kang sorry. Mga pa na nakanindot ni mo ba? Na? Nakalabad na. Mga pa na nakanindot niya. Napag niya tayo ron. Away gani. Dili pa ugmaan. Ay, Ano mo? madali mapapanos. Oo, kay magmaan ko lang mga kalabad. Mapano sa manana. Muna, yung gugma, dili. Sa panggaong kagayo Pero bitiyo. sa akong Mga mga tuhod. pala. Saknayon og lipayon. Yayungan pa natong duha. Sabi lang pagay kas mga karano. Kanang nakaton pa na sa kong amahan ba? Ano kong amahan ko na bilong magpunas sa skaraan. Kurebuyag kong amahan. Aktik pa kayo ron. Kurebuyag in taon. Salamat sa inyo. Yeah, Iya, next kung nakataon niya. question. So mga kalab-lab,
Ito na po ito, diyan taas yung balak nun ako pang istorya. Basta mapulan niya mo. Giganahan. Makinahan niya mo. Niya, ako rin nabusog din rin. Ha? Ako gud ang mag-una og sorry. Minta mo sab na ko. Butan lang ka. Butan ko. Hindi lang kakasabot sa akong buot. Moody. Moody. Moody ah. Moody din ko. Moody pa ko. Tanaw sila si katawan ako. Katawan na ganyan sila. Hasta ka. Katawa mo ganyan. Tawa po, Bailen. Ni Belen. Okay, next. Ano man naman yan kaya. Sunod. Hindi ko mamanog ka. Basta di na mauman. Sa inyong kadugayon, nakasulay ba mo og away nga niabot sa point nga magbulag mo? Kapila ka higayon. Pila kay gayon og nga naman. Katong. Bago Bago pa pa may ta na. Bago pa may mga kalablab na. Kanang 1 month. wala pa kayo na mo ma-adjust. Ang mga kinaiya. Og isa pa sa ubang reason nga nung mag-away mi kay kanang i-judge mi sa mga tao. Sila kalablab kaya di sila kayo. I-judge mi sa mga tao dayon Mm. masakitan mi din mo. Mana sila vlog nga ay pag-undangon na lang ni nato. Dali kay kung mugi pa mga kalablab mo. Ma-discourage siya. Discourage ko din. Hilak. Moro na ako ah. Then hantod. Murag. Antod mga kuan goro. Antod mga. Antod sa 5 months na may ba. Nagyapon. Away. Bulag ba. Bulag. Balik. Bulag. Balik. Pero dili ingon nga dugay ming magbulag. Skadlaw na ka? Skadlaw ba? Moy pansinay. Pilingon yan kaya. Ingnon ba? Kanang patos anay o pride. Ang ingnon yan. Ang usa. Imot-imot ko. Nang patagad ang usa. Ang kanan po. Lagi mo pong kuanan. Magmahay. Mo pumukuan at mga unahin. Napot na nung skadlaw. Ipulan na hinoon. Imbis oras na ba? Abtan na skadlaw. Mag-awa kapoy ba? Munay kuan ninyo pinakadugay niyo bulag sa adlaw. Skadlaw. Dugay jud. Skadlaw lagi Mami Chris. Pare boyag, bitaw. Mama ko na ano gitawag forever ka na buwag balik. Makalimot sa relasyon. Ako na makalimot kay mura ko na haligi bailin. Haligi dora po ka buok. Dapat ka mo balansi ba, no? Okay. Kaya duwa rabe ko. Once maputol lang usa, balik. Oh. Di? Mo ka na panigamutan nga, mubarog siya balik mga kalabla. Murag ka ng karang ba? Di ba? Magdala ka karang na balansiyan kini mong dawas kaya di ka kabalo, tumba ka. Di? Yung relasyon is tumba, barog na sa. Nama na mga kalabla. Yan, usa pa ba yun? Kalablab. Sunod nga pangutana. Long life kay every birthday na lagi pansit. Unsa man ang inyong ika-advise sa bang couple aron magdugay ang ilang relationship? Best ako na makalala para magdugay ang yung relationship. Makita kini mong saging singin, kaon mana. O day na. Kaon Try na. ko na kung niya. Grabe ka sweet yung relasyon. Halos masigil na mo gadikit, halog, maragi na. Na. Alam way kan anay. Ay ka nanay. Bahalag saging, basta labing. O, mura na makalablab. Ay, bito makalablab. Ano niyo ba? Adobo kung siging galagbo. Ang na, maugid na. Sakto ginabailin. Makalablab, kuan lang gid makalablab ba ka na? Di lang kung paliban yung kanayong garbo. Trust lang sa Oh. usag-usa. Trust usag-usa. Don't give up. Kung usa may mga Oh. pagsulay nga, maabot ninyong duha. Abot sa sakto inyong relationship. Mag-away gud away, walay buwagay. Bagay lang ko. Sumbagay. Mahal ko nga hulog sa Bugbog. Oh no. Bugbog to, busa.